na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Makita ko na tibok suod. Kadaghang imahin sa mga santos din sa suod. Ang Santo Cristo, giugbok nga binali. Ug ang uban ini ana sa upos. Si Lucio, nagkakita ko nga musod din si Lucio. Nga sa ato pa, siya ang niampo nini. Kung o ka na, dili ginuong na sa langit ang iyang gampuan. Ginoo ko, kuyog na badihang akong asawa, si Laura. May nilagubor sama. Kay Sara, doon na ginagpuyo din ay kawas ni Lucio. Doon na kay gibuhi si Lucio o sa kamangtas. Ingon na ining disimba siya sa kangit kita. Diligid siya maayo nga pagkatao. Dala magbisalig ba sa si Laura ni Lucio? Dairang! Hala! Unsam ning kahimtang ako, Day! Ay, godet lang yun sa akong teelo asay. Aron di ka saling maguyod niya paingon sa kaawa. Gino! Hila ko, Gino! May ganina ilang kay Chabi ka na bugat imong timbang kay daot pagkana naguyod na ng duwan. Gino, ako yung tani mo wasay, oy. Wa ka naman di ay poron. Og ang imo mga TL mo ay iyang gisigihagbitan. Piligrong maputol na noon ang imong TL sa kahit sa iyang bukong Alam, maputol wasay. ako TL, basta dito ni maputol ning gatuhoy, Day! Mahal na ni Daira nga akong TL ang magkulitan niya. Alam, pahit ko, nagpadayon ni siya kulit sa akong. Ay! Gino! Maputol! Og naputol pa, Day! Wana! Wana kay kalipay! Mura biya ni nakalipay ni mo, Daira! Helam, ay helam! Kabugal-bugal ka lang gihapon bisag di alat sa kalisan. Agay! Agay! Di kalabirahan ka! Kuskan din kalabirahan! Gibitag yun, Day! Gibitag yun, Day! Agay! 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 Napel kong kamera ay wasay! Ay ko nagkuskawa ini, Day! Malinat! Ano yung kuhaan, Day! Magkalabira tayo apin ni Bohe, Daira! ko wasay ano di ko maapel ang kalabera. Di ko gustong malinat ang tao ene wasay. Kano mamuhay man ko ni mo, Daira? Hindi to aspat ko ta, Daira! Ala! Gawa na! Naskulik ko na gawa! Gino! Di pa ko gustong mamatay Gino! wasay. Gino! Nanay Gino! Ay, Gino! Nanay Gino! Iabot na Gino! Ay! Abis ko na Gino! Dong James! Medag, mga matay, midog, manilat ang tawi, ni Dong James! Ay! Ngay pala, ipuspos ko kinini nagkalapirang ni Kuya ni Wasay. Madasin akong kawa. Ay! Agay! Yan ako siyang tungod. Dong James! Kinit mo! Ay, Gino! Dong James! Ay! Nanaday, nakuhaan ti kasi mong kapos na irang. Ay naman tong akong purol ay. Ay naman to. Ay naman to. Ay di naman dag putos og labakara akong posto. Purulan ko gina mamurol ko magsilos anya da kay irang magsilos anya ka. Ay nga na ko tao magsilos man ko. Di ko angay magselos ay kay kalabira raman tong nakagunit sa imo ha. Oo noon. Magpurol jud ko kay di madag hakgom ni. Nagtirang? Eh, Ganong naabot mo din sa underground. Ug ginapos ka. Ako tabag! Kami ginduhagi gapos dong James. Nagkabuhi lang ko kay siya nagkapadool ko sa kawa nga gitak ang atong kayo na putol na ko akong gapos sa kamot pilagis baga. Dong James, mainom na kong tubig dong. Haskang ko tasa dong ay. Manakaon na ta dito sa taas dong na. Dito magpabilin itaon ining underground dong. Kay mahadlok na ko magtanaw ng kalabira nga nasa taas dong. Ay ba, ang akong purol bahala na to ay. Ako sad gikutasan ko. Giuhaw ko, Ginoo! Ay, nagkainom lagi ko. Pero ako kapamurol. Muram ko isa tuwang na pula-po eh. Ay, uhaw pa man, uhaw pa. Uhaw pa. Ambi ng pitsil eh. Kay ako tungabon ko na. Ay, hinay-hinay, ay, kay masudipan ka. Ayaw palabi, kay buborot ng tiyan mo. Ganong naabot mo din sa underground, nagtirang. Ko andong. Ako tubag na.
Sige, ikaw. Ako ito magha. Tubagdayan! Si Lucio! Si Lucio Salvajes tong animal dako! Hain naman to. Kay, ako tong kilaon. Kilaw nga way kilaw, laktaw. Gikan skiting, pengos, Mukaon ko! Los! Hain ka, Los! Mukaon ko nimo! Kilaon di ka! Hay man to! Dang tingog na dang, wa ka katubag dang. Ningon na mo si Losyo nga naglakaw mo silang tirang. Ay, ako'y tubag ha. Di na tinuod ang ay. Di na tinuod. Ay, amo siyang nakita na nag-ampo sa giugbok ng Santo Cristo nga binali. Padayon pa. Ang iyang gisimba dong, ang hari sa kangit-ngit. Subay pa. O siya ang nagdanamot dito sa underground, di ba wasay? Siya Subay, ang nagapos na mo. Ako na. Ikaw. Iyang bata-bata itong kalabirang bastos. Peligro Bastos? na si Lucio. Kay misimba siya sa daotan. Sa ato pa, di siya managan ng pagpatay tao. Kami sa irang, iyaming patyon dito sa underground. Pinagis sa huway kaon. Pinagi itong kalabirang salbahes. Dang, mamiya na tanda ni Dong James. Kay kung magkamata tos Lucio, basig mahibaw siyang nakalingkawas na bigikan siyang bilangguan. Sumpay ka, gikapon kong istorya. Niya namo. Sumpay pa. Mahimo siyang panuway og iyat ang mapatay, Dang. Nagtirang, wa din si Losyo. Ug wa sab din si Laura. Ikay ha. Kitanduhaan. Kita na, sige. Ha! Na. Naglakaw sila. Ay, Kaya may importante sila nga tuon. no. Ang magirikanan ni Laura, ila kuno kining luwason. Kay buhi kuno kini. Ako, sulti. Sige, wasay. Sa ato pa, kato sa among gilubo nga, kunuhay lawas ni Nyor Andres o Nyor Amancia, buhi sa to! Buhi sa to! Bani sa to. Bani sa to! Ikay pa tayo dayo ako. Ikaw lang. Ako, binang! Nilabay ng 5 katuig, amo nang gihabo ang ilang mga bukog. Doon na gimi nakitang mga bukog. Nga sa ato pa. Ako Di gihapon dahi. takasalig ni Lucio Dong James. Ikaw na. Ang ako lang dong og may daotang tuyo si Lucio ni Inday Laura. Sos dong ay, nganong ni Koyog madsab to si Inday Laura niya nga wa man gyud ta kahibaw nga unsa tos Lucio. Ikay sulting na dahi, maghalahala lang Asa magkahatulian na si Inday Laura. Hala! Apasod ko siya. Ikay sulting dahi. Nagkahimo si Losyo og daotan ninyo hiwasay. Ug posible sab nga may daotang buhaton siya nga to ni Laura. Iyang giling na si Laura. Ikay sulting dahi. Nahibaw siya. Muhala lang ko. Nahibaw kag asa sila paingon. Wa nagtirang. Pero sige lang, makit-an ko na si Laura. Ikaw na sa duwasay. May nagkamahoan sa Prabatos Lucio dong. Ni Simba tong demonyo god. Dili ko maglangay. Kinangapasok ko si Laura. Sige, ay, kayo si Dong James ay wasay. Aha! Unsay ha? Ay, kung inang niputik ni silang itlog ba? Dili mo puti. Kayo si Dong James. Ni Luspan. Damog so, aron ikaiwag sa daan kay ngit-ngit. Sa kakugang ni Luspan ako itlog. Dong, hain man day si Dodong Francel kay akong adtuon. Muhawas ko din. Ubalik ko sa mama. Unya ako! Ha? Dinhi ka lang. Bantayan nga akong trono. Dili ko mayong paabot na lang ko sa Nindota tingog oy. gusto. Nindota? Kinahanglan adun ako'y buhaton. Aron Luto? dili naging makabalibad na ako si Laura. Kisa man ni imo kuyo. Lulusyo, may mga tino sa tubig ikan sa ibabaw. Unsa naman kining atong nahimutangan oy? Anian na kita sa ilaw sa dagat lang. Mao pa lang kini ang entrance paingon sa atong padulungan. Wa pagyud kita mo abot. Kining nakita mong tino sa tubig gikan sa ibabaw. Dili pa kaayo kinigdaghan. Gibati kong kakapoy ni Lulusyo. Mapahuway una ta. Sige. Apan kadiyot lang kaayo, Laura. Dili kita magdugay. Managkadlaw na rundong kay na. Iyahin nagpanugtugawag ang mga manok. Oh, Gino! Tagtugawag na manok. Dong James. Usagya sige mo aninaw sa daan dong. Ngayon sige magtanaw sa atong giagian dong. Doon ako gipakita ni hiwasay. Ang unsa man dong? Wala mo tubag Dong James Ginoo. Wala mo tubag sa pangutana. Asa magka na to?
apasa inda Laura dong James nga wa man kamay maog asa to apasa. Basta, doon ako gipangitan eh. Di mailhan nga masundan na to si Laura sa ilang giatuan. Ha? Di mailahan? Ay, unsam sa ginana kong suo nga. Nagpiyong naman kayo ini. Iwara-wara ko dibe. Ano mo kusog ang siga ini? Wara. Siga na. Nikusog ng sigas kayo ang ginana kong suo. Klaro ng daan dong. Gino! Klaro ng daan. Nara, Ang unsa man dong? Hoy! Mga buwak. Ngagi. Pungsi. Hala! Nasdan! Galinya man! sundon ta ka na niwasay. Hala! Unsa pagkakataas? Oy! Unsa man katas gilapdon ang atong maabtan ang atong sundong don James, ha? Dali na niwasay. Ay, musunod Siyang imong paglakaw. Musunod kita nang ay ako biya. Dong! Ay gibiyahan ko Ginoo ay. Ay ako biya dong. Ay mo dagan ko kay paspas kay tong James ka naglakaw. Ay, mo diwalwal na akong dilay. Ay, taas sa tagnaadtan. Layo na. Asa man ta? Hunong dapita. Ano magkapawayan ta linakaw dong? Ay! Niwasay, ulo. Ay, mao na ni. Hunong na. Pawayan ta. May hunong na ko. Nga naman. Tanawa ang mga puting buhag nga gikusi-kusi. Di na ko utog. Hala! Nga sa ato pa. Naara ko to na sa ato pa. Nadas ni Laura. Na sige. Isagit na dong. Aron magkapauli na yung taon ta. Gibati na kong duka dong. Ay. Hala mo na kong buayang na malhan manghuhiab dong. Nanghuhiab na gani ko. Sa man. Ako na tawag dong. Basing naras palibot si De Laura. Ako tawag ko na. Dahil Laura! Hala! Di banda ba? Banda-banda ako tingog do. Murag naghandaghan mo to tingog ka. Ni banda ba? Ang ako tong tingog nagbanda-banda din sa bukin. Nindo ta paminaw tingog na ko. Ay, kuyawan lang tag mabuyagan ta din he. Kini dong. Ay dong. Ikaw si tawag ni De Laura dong. Hala. Inahala. Niwasay. Tanawag maayo kining dapit nga itong gihunungan. Ay, ako tanawag. Nga naman di ay dong James. Ha? Oy, hala! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!